Sige ra nagligo kada adlaw. Wala na nagmata ero ah. Kasi Kani si George. It's Japanese. Ha? Super may gubay mo on the motor. Kanya, man ako glimpse kung motor to ato. Sa motor man. So diha. Kanya, nahuman naglimpis kong motor, mag-check ka sa aming Lester. Der katabang nato ka sa dito, sa to. Sa control pas dito. Katawin mo sa kinakubanga sa to. Kanang nay mo tawag na tong tambok. Pwede nang kasuhan. oh, Pwede naman guna sa nya. pwede, oh. Kana pong mga chismosa. Ya kana mga chismosa ter pwede po na. Ang mga sismosa. Ay, so yun po nangyana. Sismosa. Ang mga chismosa pwede po nagkasuhan. Sa daga, depende sa sulti. Okay. Kanat nga lang tambok. Eh tambok ba puko? Otro mo pukong tambok. Yeah. Kasi tanong ba tama? Di na dahil sila kapasagad istorya ito ganun no? Okay. Pwede kuhan, makaso. Pwede na sila kasuhan. Pwede na sila kapangkartahan ay. Sa live yan. Bible. Live yan. Oo. Bible dayon. Basta muna na siya. Kaulaw. Pakaulaw ba? Ya kay pabayro na sutihan kayo pabayro na mga Kwarta. kapit mga 60 mil kay pabayad sila. Ay. Basta alas madlang people suklian ka. Oh, madlang people pa jud. May ra sa the barkads. Ya kay sa madlang people pa jud. Ha? Dili alright nang sukli. Oh, dili alright. Dili alright. Dili alright tayo. Ya, karon ter onsay kuanon say mga kalingawas kinabuhi ron baka pandemic wa mo kakasuri-suri nagbagabi sa mga kalingawan. Kuan. Nagbigyan ng isda ang kuan. Car wash. Ah, oh, car wash di ako si car wash o tapi. Diha nang may balay-balay di ba? Ilaha din. Dere siya kapuyo. Kapay pandemic siya siya adto dito, siya lingaw-lingaw dito ba. Kita bang counter ba katabang katong sa una diya tong gali relibo pa ko katong sayong katabang imong giingnan tong Ato. katong giingnan nimo tong ano ilang trophy sa dancer diya ang kahoy ra ba. Katong dito ga. Kahoy ra magudlang trophy sa ano okay man noon po. So lingaw ba po? Hindi nga mga tao lang So ka. saya basadya. Sadya. Karon mingaw gyud katong December gani nga ay daghan tawo pero ako ra pasudlon tag pulo-pulo ra gyud di gyud ingong daghanon kay lisod man ya nabay po yung mga army mga pulis mag-ruben nya magpasulod kog daghan kaya madaot ana pero atong December wa jud pikaw kit dito ni soroy-soroy Wala. Sugmon kasuloy ka to wala ba? wala man to Sim. di man para tong una ter nga halos kada adlaw gyud sige soroy dito. Mas tsada mong gitong wala pa'y pandemic kay goods kay ba goods. Kuan ko ka. TikTok rin WhatsApp. Ito na kayo lisod mong kay punta mo kuan mo sunog ba kay balaod kaya. Pundo na lamang kita pero kumayo. Yan. Yan ako sunod po rin kuan. O pagka naibugan ito. So, Bike. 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 Puso. Put. Giro ni bike. Ba. Kuha siya giro. Pakita niya na ako. Para ang highway din unahan. Parang highway din unahan anak mo na to ang Magdalena Spring.
sa farm o Si Beauty. ayan na. Beauty fan. May Beauty. Ano Beauty? Bayad din eh. Bayi. Makaw dyan. Talaga. Sige, nagligo ka na lang. Wala na nagmata ero. Siya. Gani si George. Japanese. Ano? Japanese Beach. Japanese. Apoy pa na to. Cute kayo. Husky. Husky. Udahan? Ada. Ya, kumadalig buhay dito. Panguyuan. Sa mga Husky pa. Panguyuan. dako kayo. Dako. Kuya, kung doon ta kay das magan man tala. Ano on butan man ng husky? Butaan na lahir sa ito mga pitbull. Pitbull. Ito mga bulldog. Ato sada. Pero sada to pitbull, bulldog kaya kan paano mo doon sa balay siguro yung paakan. Jesus, lambing mo kayo niyo mo. Parayig mo kayo. Parayig mo kayong lister. Si Beauty. O, diara ko to bako ang kuan hanang. Diara ko to bako ang vlog. O, Ter. Hi, Ter. Hi. Okay. Thank you sa naka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para update ka mo sa upcoming videos. Bye bye.